Ready na ba mo? Hallelujah. Before ta mo start mga igsoon, mag-pray ta. Atong itugyan, atong Zoom Bible study diya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, Father, we give you praise. Salamat, Lord, ning kagabion. Ginoo, among gisalig, gitugyan kanimo, Lord. Bisan pa kini among tigom diha sa online, Father God. Ginoo, nagampo ko, Lord, nga tabangan mo kami. Ang among mga signal, Father God, dili kini mag-lag Ginoo ug among mga internet connection panalangini Ginoo nga aduna kami straight nga connection Father God dili magputol-putol o Dios ang giyampo bisan pa sa mga igsoon nga nagpaingon pa Lord gikan sa ilang trabahoan paingon pa uli bani sila protection ni sila gikan pa Lord sa ilang mga gibuhaton Ginoo ikaw magatabang sa matag usa o Diyos, bisan pa sa among pagtuon karon, among gisalig kanimo ang tanan, among gipangayo ang landag sa imbalaan nga Espiritu Santo. Ginoo kay sa among kaugalingon wala gid kami mahimo. Panalangin ni Lord mga pulong among mga pagaisgutan karon, magkahatag kini og pagtudlo kanamo, pagiya kanamo, tabang kini bisan pa sa among pagtubo diha gayon sa Espiritu Hanon nga bahin o Dios. Salamat Lord, imong presensya karon may magalukop sa antag usa ka kinabuhi. Bisan pa sa mga dapit diin kami nahimutang mga kaigsuonan naaman sa gawa sa nasod, naaman din ni Lord God sa nagkalain-laing party Lord sa among nasod sa Pilipinas, ikaw magkapanalangin Ginoo. Padayon ka magadasig magaligon sa imong simbahan ni kagabion Lord God. Amo kang giday, amo kang salamatan ug gisimba Ginoo. Salamat sa imong grasya kusog sa among kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Once again, mayong hapon sa tanan mga kaigsuonan. Ngaigsoon na naakaroon nagapadayon pa sa pag-set up sa ilahang mga Zoom app. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga aniya na sadta sa atong ikaduhang Zoom karong buwan sa Abril mga igsoon. Salamat ta sa Ginoo nga maayo gyud ang Ginoo sa atong mga kinabuhi bisan pa karong panahon grabe ang kainit mga igsoon. Mao na nga kaingon ta nga sign gyud ni nga hapit na gyud mobalik ang atong Ginoo. Sign na ni mga igsoon nga di na gyud maglangan kay bisan pa kining kainit na gyud ni nasuwat sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Dili na normal nga kainit mao na atong mahibaw-an sumala sa pulong sa Ginoo nga dili na gyud maglangan ang atong manluluwas nga igsoon nga mao si Kristo Jesus. Ug mao na nga gidasig ta kanunay nga padayon gyud ta o lahutay gyud mga igsoon bisan pa dunay mga kaigsuonan nga isuffer og mga kalisdanan, dunay mga kaigsuonan nga naay mga pagsuway nagisugatan sa ilang mga kinabuhi. Wala mga igsoon nga ang Ginoo mo'y atong kusog, ang Ginoo mo'y atong kalig-on. O na pagmalipayon lang gyud diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay mo na gingon ang kalipay sa atong Dios mo'y atong kusog mga igsoon. O na salamat sa Ginoo. Karong panahon na bisan tuod init kaayo ang panahon. Mao na nga bisan gani ang mga eskwelahan o na mga uban nga mo-cancel og klase kay di mada ang init sa classroom o na module na lang mo na atong pag-ampo mga igsoon nga balik na lang gyud sa naandan ang atong klase mga igsoon kay supposed to be pareha sa una karon unta summer naman gyud o summer vacation sa mga estudyante mo na ato yampo mga igsoon nga ibalik gyud ni nila sa normal mga igsoon. O salamat sa Ginoo nga bisan pa sa ngunani grabing kainit o na atong timan-an mga igsoon nga mas init gyud gihapon ang imperno mga igsoon. O na dili kita makumpiyansa sa atong pagkinabuhi. Ampingan gyud ni nato atong kinabuhi isip mga anak sa Ginoo, mga katawhan sa Ginoo. Kay mao na giingon, pulong sa Ginoo ra ba nagingon gyud dili tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit.
Dili kadto lamang gyud nagtuman sa kabubuton sa Ginoo o nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Mo na isip pagpangandam nato mga igsoon sa haduol lang nga pagbalik sa Ginoo. Una, tun-an nato ang pulong sa Ginoo labi na sa mga signs of times karong panahon na mga igsoon. Kung nakadungog mo sa mga balita karon, tuna na say ni Ulbo nga tension diha sa Middle East, labi na ron sa Israel na kay bawo man ta nga ang Israel doon pa na siya gubat nga gisugatan o mao to ang gubat diha sa Gaza kontra nila ang mga Hamas. Oh, dili lang kay Hamas, apil ang mga Hezbollah, mga igsoon. Niya karon doon na sa rumors of war nga nahitabo tali sa Iran o Israel gani kung atong tan-awon nga duna na ay mga uh, ballistic missiles nga gipalupad ang Iran paingon sa Israel, pero salamat sa Ginoo sa iyang kaalam nga gihatag sa mga Hudiyo kay duna man sila defense system nga nahimo mga igsoon nga mao ning Iron Dome, pero bisan pa ni ana mga igsoon ma-intercept nila ang more than 90% sa missiles, duna gyud gihapoy makatugpa nga dili gyud maimbitar tungod sa kadaghan ba na ipalupad sa Iran nga mga missiles. Ug doon na padto sila ay mga gitawag nila og suicide drone nga gigamit mga igsoon. O dili lang kay ang Iran mo'y threat karon sa Israel, apil pa ang Yemen o kay bawta nga doon na pay mga kanang mga Arab nations nga nagpalibot sa Israel, nagatang lasad na sila mga igsoon. Mao na nga atong makita diya sa pulong sa Ginoo sumala pa sa Matthew 24 nga mao gid ni siya ang ilhanan nga hapit na gyud mobalik ang Ginoo kining wars mga igsoon, wars nation against nation. O niya karon makita nato nga Israel na gyud mo igatake mga igsoon. Kay bawta nga advancement sa niyang technology ang mga weapons nga naa sa Israel. Pero mabot jud ang time mga igsoon kanang ingon diya sa Ezekiel 38 mga igsoon nga kanang Israel libutan gid na siya sa tanan mga igsoon. Bisan pa ang mga nasod nga walay tumong nga mo-attack nila o ingon diya sa pulong sa Ginoo, kawitan sa Ginoo ang ilahang apapangig aron lingion jud nila ang Israel mga igsoon. Kay end of times naman yung mga igsoon. Mao na kita mga katawhan sa Ginoo unsa may angayan natong buhaton. O karon nga nagpangkitabo na kini mga butanga mga igsoon mo na kinahanglan kita sad sa atong mga kinabuhi andam ta kanunay mga igsoon, andam kita kay mo take place ang rapture mga igsoon anytime mga igsoon, anytime soon, dili gyud na siya mananghid mga igsoon. Mo na sama sa gingon sa pulong sa Ginoo ang adlaw sa Ginoo, ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan o way po pananghid, pero gihatag niya ang sign, ihatag niya ang hilanan. So atong basahon ang pulong sa Ginoo mga igsoon dinhi sa 2 Peter mga igsoon. 2 Peter chapter 3 verses 3 to 13 mga igsoon. Ato ra ning putol-putulon mga igsoon kay taas man siya. Pero sige lang ato sa ning basahon ang 2 Peter chapter 3 verse 3 to 13. Ingon diri ang pulong sa Ginoo. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tao nga manungha kansang mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon, magbugal-bugal sila kaninyo. Sa pag-ingon, dili ba misaad man siya nga mubalik? Hain naman siya, nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan maugi hapon ang kahimtang sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat niini. Gituyo nila ang dili pagtagad niining maong kamatuoran nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig. Gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig. Ug pinaagi usab sa tubig ang sa lunok ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw
nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Apan mga hinigugma ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang mga saad. Sumala sa ginahuna sa uban, apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mosilaog ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga naa niini. Sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaog ug maugdaw tungod maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa saad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Amen. Kining suwat ni Apostol Peter mga igsoon diri sa 2 Peter chapter 3 atong makita nga nagsulti siya dinhi mga igsoon sa mga butang nga mahitabo sa katapusang mga adlaw labi na sa pagbalik sa Ginoo. O usa sa iyang gipangisgutan dinhi kining grabe nga kainit mga igsoon. Grabe nga kainit kining scorching heat ba na makita og ma-feel nato bisan asang dapit karon sa atong nasod mga igsoon. Kining gitawag natong El Nino phenomenon mga igsoon nga duna na may nang labay nga mga El Nino sa atong nasod o diri sa kalibutan, pero kini nga El Nino makaingon ta karon mga igsoon nga grabe lang gyud ang kainit ba. Grabe ra gyud ang kainit kung nakanotice mo. Gawa sa mga igsoon nato nga nasa mga air conditioned room nagtrabaho, mga air conditioned nga mga companies nagtrabaho, di kay sila kabantay sa grabing init. Pero sa mga igsoon nga nara sa ilang balay, mga estudyante, kana mga igsoon nga mga ordinaryo ra nga mga citizen, makaingon o maka-feel gyud ta nga kining inita karon mga igsoon dili ni siya ordinaryong init. Murag murag kag naa sa oven ba nga grabe inita gyud mga igsoon. Kaniadto nakabalita ko, nakabantay ko sa news nga na picture ang pinakagrabing init nga natala diri sa atong nasod sa Pilipinas dito sa Tugigaraw murag naara to sa 43 degrees Celsius mga igsoon. Pero karon ang heat index nga naa gibalita mga igsoon moabot naman og moabot og 47 o nya ang init nga 40 degrees Celsius murag ordinaryo na lang. Unya makaingon ta nga dili gyud ordinaryo karong panahon nga mga panghitabo mga igsoon. Kay kun diri sa toa perti ang init dito po sa ubang bahin sa atong kalibutan mga igsoon, labi na diya sa Middle East, particular sa UAE mga igsoon nga karon grabe pong baha dito. Makaingon ta ba nga unusual nga mga pangitabo kay kanang UEA disyerto biya na. O disyerto biya na. Nya kasagaran ang disyerto ang naa diya ang ma-feel nila init rasad. Pero karon kung atong makita sa balita mga igsoon nga bisan dito gibaha sila. Dito sa United Arab Emirates o sa Kuwait o asa pa to nga mga parts gani kung atong makita dunay gibalita sa kung nakakita mo sa Facebook kanang baha sa Iran mga igsoon nga dili siya ordinaryong baha kay ang atong baha dili lubog ra gyud ba nga tungod sa yuta ba ang ilang baha dito kay uwa man kulor kanang dugo ba una giingon nga na ni post dito na ni comment dito nga mura naman tag ni balik sa panahon ni Moses nga ni baha na dugo makaingon ta mga igsoon
kana siya nga mga ilhanan, dili na siya uh, dili ta ignorante ana kay nasulti man sa pulong sa Ginoo. Nga mao nay mga ilhanan ba nga mga gitawag diha sa pulong sa Ginoo, mga extraordinary signs, mga igsoon nga layo ra gyud kaysa normal nga atong mga nasaksihan. Makaingon ta nga karong panahon na mao na gyud ni labi na kining gubat o nya mga rumors of war nya karon ang Saudi Arabia pabor-pabor pa na sa Israel, pero maabot ang time nga kana sila kay mga Arab man sa na sila moatake gyud nag Israel. Nya atong timan-an nga nalibutan gyud na ang Israel sa mga Arab nations, mga igsoon. Gikan diri sa kinaubsan kay nga na diha sa southeast, mga igsoon, na diha ang Egypt, o sa south niya nga part naa diha ang Saudi Arabia, naa diha ang naa dito ang Yemen, daghan kayo na ang Jordan, ang Lebanon, naglibot ang Syria, na ang Turkey sa norte niya, kara ang Saudi kana ron ang Iran nga ni-attack nila, naa man na siya sa northeast, far northeast man na siya. So makaingon ta mga igsoon nga kini nga mga country, kani nga mga nasod, prepared din sila kaayo sa pag-atake sa Israel, mga igsoon. Sa kagamay sa Israel, bisan pa moingon ta sophisticated ang ilahang weaponries, mga igsoon. Sa kadaghan sa ilahang kontra, mao na makaingon ta nga kapuliki gining Israel, pero mao na giingon sa pulong sa Ginoo, diha na ipakita sa Ginoo ang iyahang pagkagamhanan gayud, mga igsoon, nga ang tibuok kalibutan makaingon gyud nga buhi gyud ang Dios nga gialagaran sa Israel, mga igsoon, ug mausad na ang Dios nga atong gialagaran. Amen. Mausad na ang Ginoo nga atong gialagaran, ang buhi nga Dios. O mao na nga ang atong buhaton is kinahanglan prepare ta, mangandam ta. Kay evident man dili man ta ignorante, dili pareha sa una nga makadungog lang ta nga hapit na mubalik ang Ginoo pinaagi sa mga wali sa atong mga pastor sa atong mga local church. Unya karon kay grabe naman ang information, mga igsoon. Grabe naman ang information nga ini open ra nimo sa imong social media account, mga igsoon. Mao gyud dayon ang imong makita gyud nimo. Ipakita gyud sa Ginoo, gituyo na sa Ginoo aron walay tao nga makapangulipas nga makaingon, Lord, wa lagi mi kay bao nga hapit ta ka mobalik. Wa lagi mi kay bao, wa lagi mi ma-inform na, Lord. Di gituyo na sa Ginoo kining ingon ani nga explosion sa information, mga igsoon, aron nga ang tao wa joy ikapangulipas sa pagbalik gyud sa Ginoo, mga igsoon. Mao na gi-warningan ta diya sa Matthew 24, naa sa diya gisulti si Ginoong Hesus sa Luke chapter 17 verse 26 to 29 nga ang pagbalik sa Ginoo, the day of the Lord is as of the days of Noah and Lot. Kung atong tan-aw unsa yung nahitabo sa panahon ni Noah. Sa panahon ni Noah, mao to si Noah nagbuhat og arka dito tunga-tunga sa taliwala sa taas kay bukid, dito siya nagbuhat og arka. Unya sa dihang gabuhat siya arka, nagsige siya wali sa gospel ngayon na wali siya og repentance sa mga tao nga repent. For the day of the Lord is at hand. Pero ang tao di jud maminaw, mga igsoon. Sumala diya sa pulong sa Ginoo, ang tao busy sila sa ilang trabaho, busy sa kinabuhi, busy sa pangmuarta, busy ang uban, busy sa pagtukod og balay, napay pag-ingon diha ang uban, busy gani sa pag-atiman sa ilang pagkaon, busy sila sa ilang mga personal, busy sa pagminyuay. Ingon ana ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Unya hangtod nga miabot ang baha ug diha pa nagkara-kara ang mga tao. Diha na sila nakaamgo nga uy nanginahanglan diha sila sa arka nga gihimo ni Noah. Mausad sa panahon ni Lot kuno nga ang Ginoo ni warning daan before niya gilaglag katong Sodoma o Gomora, mga igsoon. Wa to siya ni judge largo nga walay warning. Ang Ginoo before siya mobuhat og akatalagman, igsoon, duna gyud na warning ang Ginoo. Mao na sama kuno sa time ni Lot og ni Noah. Sa panahon ni Lot, kayo man to. Grabe nga kainit ni uwan ang kayo og asupre, mga igsoon, o gilamoy ang entero syudad sa Sodoma ug Gomora. Mao na karon ang kainit nga atong na-feel, mga igsoon,
Dili pa na mao. Dili pa na mao mga igsoon. Dunay grabe pa jud nga init kung atong inumduman sa atong gibasa ganiha nga ang tibuok kuno mana diha sa verse 7 pinaagi sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong makita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Oh. Ang yuta ug ang langit ug ang yuta nga atong nakita karon meaning kining visible heaven o kining kalibutan natong gipuy-an karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang daotan hukman ug laglagon. Ang daotan hukman ug laglagon. Mao na ang atong gipaabot mga igsoon mao ning rapture. Mao ni atong gipangayo sa Ginoo nga kung moabot manggaling ng time nga kining kalibutan na laglagon ni pinaagis kalayo makaingon ta salamat sa Ginoo kay tuwa naman ta kuyog niya diha sa kapanganuran mga igsoon. Dili ta maapil. Mao na nga importante kayo ang pagpangandam kay ang rapture mo take place ni siya anytime mga igsoon. Oh, why taong nasayod ani kanus-an ni siya moabot. Pero kining sign sa grabing kainit mao na ni. Mao na ni dili na ni siya ordinary nga kainit man. O dili na ni siya ayanong nga kainit. Ningon pa gyud siya napagid siya laing gipang sulti diya sa verse 10. Atong latangan ang ubang bersikulo mga igsoon. Largo ta sa verse 10 ingon siya apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug uban ug ang mga butang musilaog ug maugdaw. Kanong musilaog man ug maugdaw? Tungod ni sa grabeng kainit mga igsoon ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga naa niini. Unya, ambak na santa sa verse 12. Ingon na po siya diya sa verse 12. Samtang nagulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit, ningon siya, ang mga langit musilaog ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Grabe ni. Ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. So mo na mga igsoon, ayaw mo bagulbol. Pasalamat pa ta sa Ginoo kung karong panahon na bisan pag-init. Sige lang, ingag gyapon ang Ginoo, praise the Lord. Kay naman kay electric fan nga makabuga nimo bugnaw hangin. Naman kay aircon nga imong mapaandar. Aron makatagamtam gyapon kag bugnaw hangin. O ang uban nato nga kanang naajoy kanang daghang panahon mo na ang uban moadtog SM kay magpabugnaw dito, moadtog Gaisano kay magpabugnaw. Ang uban moadtog Seaside kay magpabugnaw. Ang uban magsigig tawag sa Grab Food kay magpa-deliver og halo-halo. Kay magpabugnaw kay init lagi kayo. Kusog halin sa ice cream rong panahon na. O na mga igsoon nga atong timan-an nga kining grabing kainit nga nahitabo karon mga igsoon. Sign siya. Sign na siya. Mao na imbis mo ingunta ay ngano man oy inita ba ning kalibutan na. Tabang Lord, banana panguban. Tabang Lord, grabe na jud kainit. Ingna na lang, salamat Lord kay hapit na kang mubalik. Salamat Lord kay hapit na kang mubalik. Mao na jud ni Lord. Mao na jud ni. Bahala grabing kainit. Ang tambal na simple ra kayo, ligo ra gyud. Mao na ligo ra gyud, mo ra ginay tambal mga igsoon. Kung maligo ra jud ka, himuha ka tulusaw sa kadlaw. Praise the Lord. Mao na grabing init bitaw. Laktod og klarong pagkaistorya mao na nga bisan asang dapita. Bitaw na makadungog lang tagkalit na ay grass fire dito sa Karkar murag duha na ka area akong nadunggan na grass fire yaging adlaw na dunay grass fire dito sa Bulinawan kalitra usa na siya ka field ba nga kalitra og sila og ang kayo nga wa gyud gadaon tungod na sa grabeng kainit igsoon nya dito sa Oliveros duol ra na sa ilahang brother Dudot duol ra gyud na kayo sa ilahang sister Ruth katong grass fire gyapon. Grass fire. Di sila og nagkalit. Ingon sila naamang ko'y nagdaog. Asa may mudaog nga mingaw man tong lugar. Pero tungod na sa grabing kainit mga igsoon. Mao na nga atong buhaton bisan pa sa ani nga panahon mga igsoon. Kay bawta sign nga hapit na mo balik ang Ginoo. So mangandam ta. Kay ang rapture mo take place ni.
anytime mga igsoon. Kung atong gibasa na diya ganiya sa Luke chapter 17, 26 to 29, kung ato pa nang paubsan yun ug basa mga igsoon, dunay mga ebidensya sa rapture dihang dapita. Luke chapter 17 verse 34 to 35. Dunay mga ebidensya sa rapture diha. Makita nimo kung basahon nimo ang 34, ningon sa diha, niadtong gabi una may duha ka tawo sa higdaanan, kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Verse 35, ug may duha ka babae nga nagaling, kuhaon ang usa ibilin. Makita nato mga igsoon nga ngano man na Lord, nganong sa duha ka tawo kuhaon ang usa ibilin, nganong dili na lamang jud kuhaon tanan? Nganong duna pa man ibilin? Mao na mga igsoon, kung atong timan-an sa parable of 10 virgins mga igsoon, napo sila, puro to sila mga Christians. Makita nato ang 5 prepared, ang 5 is unprepared. Mao to pagbalik, pag-abot sa pamanhunon, ang 5 nga prepared mga igsoon nakakuyog sa rapture. Pero katong 5 nga unprepared mga igsoon, though mga Christians to sila, wa gyud makakuyog. Mao sad ni sa atong gibasa. Nganong duha ka tawo naghigda sa ilang higdaanan, ang usa gikuha, ang usa gibilin man. Tingali magtiayon ni ang bana na rapture, ang asawa na habilin. O sa duha ka babae nga nagaling, ang usa gi-rapture, ang usa na habilin. Ngano man kung nagisgot ta rapture, pasabot ani kining duha puro ni mga Christians, ang usa ani matinud-anon, ang usa ani compromising. Kay ngano nabilin man. O nadili ta mo kumpiyansa sa atong kinabuhing Kristohanon mga igsoon. Kaya ang rapture, moabot man ni usahay tungang gabi, gisgutan niya sa pulong sa Ginoo, posible moabot ni siya tungang gabi, pwede siya moabot sa kadlaw, pwede siya moabot sa iyo sa buntag, pwede siya moabot inig hapon, inig udto, ang Ginoo ra gyud nasayod ni ana mga igsoon. Mao na giingon diha, gidasig ta ni Luke mga igsoon diha sa Luke chapter 21 verse 36, ingon siya, watch therefore and pray always. Watch therefore and pray always. Ampo gyud, paniid gyud, o pray that you may be counted worthy to escape all these things that will come to pass and to stand before the Son of Man, nga mao ni si Jesus nga igsoon. Bantay gyud, pagbantay o pag-ampo kanunay mga igsoon. Always mo gisulti dinhi. Aron kuno dili ka makuratan inig abot ni anang panahona. Di ka makaingon kana mga Christians diha nga nag-init-init, bugnaw-bugnaw. Dili ka makaingon unya nga Lord, ay sa Lord. Ay sa Lord kay maninuod nako. Ay sa Lord kay doon na po ko'y mga butang nga angay si tulon Lord. Dili ingon ana. Kung mananghid pa lang ang Ginoo, mo nag-ingon nga wala gyud siguro'y mahabilin. Ang tanan makakuyog jud kay mananghid man. Pero ang Ginoo gusto siya nga ang tao kanunay mangandam. Ang Ginoo dili gusto nga adunay mahabilin, sama sa iyang gisulti diha sa 1 Peter o sa 2 Peter chapter 3, o nga dili siya gusto nga adunay malaglag. 1 Peter chapter 3 2 Peter 3:9, na dili gusto ang Ginoo. Jesus is not willing that people should perish. Mao na yung gingon. Kung dili gusto siya nga ang tanan moabot gyud into repentance mga igsoon. Mao na kita gidasig o gi-challenge ta kanunay. Ayaw kumpiyansa sa imong pagkakristohanon. Ayaw alang-alanga ang imong pagkakristohanon. Tinud-ana. Kung nangalagad ka sa Ginoo, ayaw tagay ang Ginoo sa imong half ra. 1/4 ra sa imong kadasig ayaw. Ang imong kadasig i-full na mga igsoon, ihurot na, ihunat na kay mauna ni ang katapusan mga adlaw. Ayaw na og reserba diha. Kung nagtinguha ka nga ang imong mga mahal sa kinabuhi, maluwas sila, ayaw paabuta nga imong pastor mo bisita sa inyo aron mawalihan imong mama o papa.
ikaw mismo maoy maningkamot, mangayo kag anointing, mangayo ka og boldness sa Ginoo nga makawali ka sa imong mga mahal sa kinabuhi igsoon. Oh, ayaw paabot nga unya na og dili na busy si pastor, ako ni siyang hagdon ngadto sa among balay. O kay ako siyang pawalihon sa akong mama ug papa, sa akong ate ug kuya, sa akong mga angkol. Ayaw paabutan ng panahon na mga igsoon. Karon ang panahon nga kinahanglan mo barug ka. Karon ang panahon nga kinahanglan manglakaw ta. Bago panahuman ang atong camp mga igsoon. Kay baw ko nga ang uban ninyo hantod karon nag-aso-aso pa, nagkayo-kayo pa mo sa grabing kadasig. Mao na giingon igsoon pahimusli. O pahimusli gyud ang kadasig nga naa nimo. O pahimusli gyud. Kay grabe karon ang trabaho sa Ginoo mga igsoon. Humok ang tao walihan. Humok ang tao sangyawan mga igsoon. O testimony lang katong niaging Domingo nag-outreach mi dito sa Karkar. O usa ka sitio unahan sa ospital, ginganlan to siya og sitio Laray. Lugar to siya igsoon nga girelocate ba kay gidemolish man to sila gikan sa barangay Dapdap dito sa usa ka baryo sa dito poblasyon 3 sa Karkar. Gibalhin sila ato nga sitio mga igsoon. Nagtapok sila dito. Daghan kayo mga tao mo to ni sulod mi dito kay nag-outreach mi. Kami ni Brother Dudut, Sister Ruth, kami nilang Dok Sharon, nangadto mi dito. Nya, wa lang among gikuan dito nga sangyaw, kinsay among masugatan, among sangyawan, pag-abot namo dito mga igsoon. Grabe ang mga tao, pagkahumukang walihan, igingon nimo, Noy, pwede ba tang wisgot sa pulong sa Ginoo? Awa joy balibad sa Ginoo. Mga tao dito among giingnan, pwede ba ta nga makagahinta og kadiyutra kayo nga oras para magisgot sa pulong sa Ginoo? Awa joy balibad igsoon. So nakita gyud ako kaingon jud ko karong panahon na ang tao humok jud kaayong walihan mga igsoon. Ang mga magwawali na lang joy kuwang. Mao na unsa pa may gipaabot na to? Ya accountable ra ba ta aning mga tawhana? Kita ra ba gyud nga naa sa kamot sa Ginoo, nastilan sa Ginoo, kita ra ba gyud paninglan sa Ginoo sa mga karag ani mga tawhana? Mao na atong buhaton karon igsoon. Ato gamiton ang anointing nga atong nadawat gikan sa camp mga igsoon. Ang kadasig nga atong nakuha gikan sa camp, katong nga camp 4 days nga camp kay bawo jud ko igsoon nga grabe ang inyong nabatunan nga kadasig ato. Ayaw paabuta mga igsoon nga moabot nimo ang kabugnaon. Unya moingon na pud kadugaya pa sa sunod camp, oy, kay magpapuno na sad ko. Ayaw paabuta ang sunod camp igsoon. Karon i-maintain ang kalayo sa balaan nga espiritu diha sa imong kinabuhi. Mao na giingon, fan into flame the fire of the Holy Spirit mga igsoon. Imo gyud nang paypayan, imo gyud nang paypayan. Sugnori na ang kalayo aron dili mapalong. Mao na giingon ni Paul sa 1 Thessalonians 5:19. Do not quench the Holy Spirit. Ayaw pagganga ang balaan nga espiritu. Ayaw pagna ang kalayo sa balaan nga espiritu. Oh, daghan kayo factor mga igsoon. Unsay hinungdan nganong mapaong ang kalayo sa balaan nga espiritu. Mao na. Kanang taas tag time sa social media kaysa pulong sa Ginoo, usa na sa hinungdan na makapalong sa kalayo sa balaan nga espiritu sa atong mga kinabuhi. Kana bitawng naghilabihan social media gikan buntag kuptan nimo imong cellphone, pahulay lang kag mga mamahaw. Unya sige balik na sad. Nya imong mamat-ang, uy, paingon na magkangit-ngit, nya naa pagyapon ka sa social media. Ora imong mahibaw-an, diha na nimo ma-feel, uy, hinay-hinay na magkawa ang imong lahab sa paglakaw sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Uy, hinay-hinay naman kay ka paghuman sa camp, init man kay ko nga gusto jud kong walihan akong mama o papa. O na giingon nga pugnan pay baha. Pero karon taligsik ra gani, di na mulakaw. Ya, ingon-ingon pa, pugnan pay baha. Bahalag kinsay mo pugong.
Simba jud ko. Pero moabot na ganing kabugnaon, bisan pagtaligsik ra. Wa pagani kauwan, taligsik ra, wala di na mo atong simbahan. Kaya nga naman, bugnaw naman. Mao na. Karon, grabe. Dili mi mo sanyaw ron pastor. Kay may dehydrate mi, kay grabe ra jud kaayo ang kainit pastor. Ma-dehydrate na mi. Mao na. Dehydrate. Pero dito sa impierno, kuyaw, may sama katong dato og si Lazaro. Nga ang dato, nangandoy, bisan usa na lang katulo sa tubig. Nga itapion ni Lazaro sa iyang dila tungod sa grabing kainit. Labaw pa kag dehydrate dito, paig ka dito. Mga, kainit ra, kay sayang ang imong glutathione, imong gipalit, tag 15. Ayaw na. Ayaw, kasayang na mga igsoon. Dito sa langit mga igsoon, white taong itom dito, white taong puti dito, white tao dito, na hamis o putis, white tao dito, gason, white tao. Dito sa langit, kitang tanan, gwapo o gwapa tatubangan sa Ginoo. Walay bati dito sa langit. Wala. Kung napaig ang imong skin, tungod sa pagsangyaw sa maing balita, ay kabalaka, igsoon kay balik sa Ginoo. Tagaan kag perfect skin sa Ginoo dito sa langit. Mao to'y tinuod nga perfect skin, kanang skin nga ihatag sa Ginoo dito sa langit mga igsoon. Wala ay kabalaka kung napaig ka tungod sa imong pagsangyaw sa maing balita. Di man nga kung di ka mutuman sa sugo sa Ginoo, kuyaw, mapaig ka sa linaw nga kalayo mga igsoon. Naayaw itugot nga mapalong ang kalayo sa balang Espiritu Santo. Amen? Unsa pay gisulti diya ni Paul sa Ephesians 5:18? Be filled with the Holy Spirit. Kinahanglan always ta magpapuno sa balaan nga Espiritu Santo. Constantly. Be filled constantly with the Holy Ghost. Equip tang tanan mga igsoon. Kay bawo ko ana. Katong mga igsoon labi na katong gikan diri sa camp, mga igsoon karon nga naminaw aning Zoom Bible study nga gikan sa camp, kay bawo ko nga ang kalayo sa balaan nga Espiritu hangtod karon nagkayo-kayo pa na sulod sa inyong mga kasing-kasing. Pahimusli na igsoon. Pahimusli na, gamita na. Kay dunay purpose ganong gi-equip ka sa Holy Spirit diri sa atong camp mga igsoon. Dunay purpose. Number 1 ana, mao na sumala pa sa Matthew or sa Luke chapter 4 verse 18 mga igsoon. The Spirit of the Lord is upon me because He hath anointed me to preach the good news to the poor. Mao na usa sa rason nganong gipuno ka sa kalayo sa balaan nga Espiritu, nganong gibaptize ka sa Holy Spirit, nganong gi-equip ka sa Holy Spirit to preach the good news. Ikaw ang mulakaw aron sa pagwali sa mayong balita. Ay kagol, kung ting-init, mo reklamo init. Kung ting-uwan, mo reklamo uwan. Pero niingon si Paul, diya ngadto kang Timothy, sa 2 Timothy chapter 4, mga igsoon, preach the word in season or out of season. Ting-init man na, lakaw, sangyaw sa mayong balita. Ting-uwan man na, lakaw, sangyaw sa mayong balita. Kung ting-bagyo man na, makasangyaw day ka ting-bagyo. Makasangyaw gyapon diha sa social media, pwede jud ka mo sangyaw. Mao na wa na gyud tay ikapangatarungan karong panahona inig atubang nato sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Bitaw na makaingon ta kaniadto kanang dili mo balik ang Ginoo hangtod nga ang tanan makadungog sa maayong balita. Unsaon man ano pagdungog sa maayong balita sa mga tao nga tuwa sa kinatumyan sa bukid? Nga wala man na sila dito'y mga cellphone, wala man na sila dito'y mga kurente, ay kumpiyansa. Kaya bisan asa karong dapita, doon na cellphone ang tao. Why dapit karon sa entero kalibutan nga why signal sa internet mga igsoon? Doon na nagyoy internet. Sa una nakaingon jud ko, kana ragong uslob pagka mura kang makaingon imposible kayo nga ang internet moabot didto. Kay bisan signal sa cellphone, magpangita mi. Mula bang pamigpikas bukid kay magpasignal mi cellphone aron makasend ning message. Tinuda mo katkat pamiglubi aron makapasignal ning cellphone dito. Pero karon, bisan pag naa ka CR tuplok-tuplok na lang kag cellphone. Tungod kay ang internet grabe ka available na jud kaayo. Bisan asang dapit mga igsoon.
Di man ka, bisan tuwa sa kinatumyan sa bukid na ay piso wifi. Unsa man na? Tungod na sa grabe nga, bisan mismo ang Ginoo yan ang gitugot kay nga naman. Di siya gusto nga mubalik siya nga duna pa yung mga tao nga ignorante sa mayong balita, mga igsoon. Pero diha sa social media, pagbantay yun. Kay dunay mga preachers diha, nga mga lagaala ra kayo ka ng mga bakakon nga mga preachers, nga imbis nga ang mga tao ipaduol nila sa Ginoo, nagpasigaag noon sila sa mga tao, mga igsoon. Bantayan na nga mga preachers. Daghan kay na diha. Social media. Daghan kay na sila diha. Nga nagtuo sila, nakatabang sila sa pagtubo o paglikon sa simbahan sa Ginoo. Tungod ana nilang sigig debate diha dili na. Naghatag ra na sila hilo sa una-una sa tao. Naghatag na sila kalibog sa una-una sa tao. Nga ang tao imbis makaila sa tinuod nga kamatuoran, may salaag hinuon ang tao. Tungod aning mga nagsangyaw diha sa social media, labing ka nay niingon diha, nakadungog jud ko aning pari man ni nagwali diha nga ang Bible kuno dili maoy tinuod nga source sa kamatuoran. Liman ka na. Isog pa kayo, bold pa kayo siya hinsulti. So kung ang mga tao nga naminaw way alaman sa pulong sa Ginoo, wa gyud mangita sa tinud-anay kamatuoran, mga igsoon, masaag ng tawhana makadungog ana nga preacher. Kung mahimo, kung makadungog ka na nga pare ka ng Darwin, i-report ang page ana. I-report na. Nagdala na og laugaw diya social media. Trending ra ba na siya bisag asa, ini-open ni mos video, bugawas din na siya bisag di ka maminaw niya. Bantay mo ana kana mga ingon ana, ako makasugat ko ana nga mga preachers, i-report mo na ako. Report oy, bahala na. Report gina kay nga naman makahatag na sila kalibog. Mao na kita nga mga Kristohanon nga naa nato ang tinud-anay nga kamatuoran, nga naa ni Kristo, naa nato si Kristo, siya ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran, dili ta maghilom-hilom, mga igsoon. Kinahanglan mo na giingon ba ni Matthew diya sa 11, mga igsoon, nga kinahanglan be vigilant gyud ta, mga igsoon. We will take it by force, mga igsoon. Og di man ni madala, mga giingon, di madala sa santong dasalan, santong puspusan, sige. Oh, na take it by force, let us. O nag-ingon niya nga ang mga tao nga gusto nagupot ini makusganon gyud. Kinahanglan mangusog na ta karong panahona, mga igsoon. Matthew 11:12 man tingali na. O nag-ingon diha sa pulong sa Ginoo. Matthew 11:12. Mas maayo kung imo nang basahon sa King James Version. Ayaw nang NIV kay luag ra kayo ang translation diha. Karong panahona kinahanglan, mga igsoon, vigilant na ta nga magkatawhan sa Ginoo. Dili ta magpaitoy-itoy, dili ta magilom-hilom, dili nato itakom atong baba. Kung dunay mga issue diya sa social media, kusog kay tang makisawsaw. Pero kung bahin sa kamatuoran, manghilom ta. Sa man atong baruganan? Barug ta sa atong pag-atuo diha sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Mao to ningon si Paul ngadto kang Timothy, preach the word in season or out of season. Daniha, badlunga, kumbinsiha jud ang tao diha sa kamatuoran, igsoon. Ano kinahanglan nga muwali gyud ta sa kamatuoran? Ngano kinahanglan man nga ato gyud i-share ang pulong sa Ginoo? Kay ngano ang tao, mga igsoon, kana mga tao nga nasa imong palibot, importante na atubangan sa Ginoo. Importante na sila, gipakamatyan na sila ni Kristo Jesus. Ngano makaingon man ta nga ang tao importante atubangan sa Ginoo? Number one, kay ang tao, maora ni ang pinaka special na gi-create sa Ginoo nga ni-reflect sa iyang dagway, mga igsoon. Ngano importante ang tao atubangan sa Ginoo? Because we are the only creation kuno reflecting God's image. Sumala pa sa Genesis chapter 1 verse 26, mga igsoon. Ingon di ang word sa Ginoo, let us make man according to our own image, according to our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, the fowls of the air, over every creeping thing that creeps upon the earth. Mao na gisulti sa pulong sa Ginoo. So ang tao nag-reflect kuno siya sa image sa Ginoo. Mao na ang tao importante kaayo para sa Ginoo. Mao na kining mga tawhana ato ning pangitaon ug ato ning dad-on pagbalik diya sa ilan sa Ginoo. Pinaagi sa pagsangyaw sa mayong balita, mga kaigsuonan.
Nya, ikadua, ngano importante ang tao atubangan sa Ginoo. Kay nga naman, we were bought with a price, mga igsoon. Gipalit kuno ta sa Ginoo, pinaagi sa iyahang mahal nga dugo. Sumala pa sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Ug naa sa na diha sa 1 Peter chapter 1 verse 18 to 20, mga igsoon. Gipalit kuno ta sa mahal nga dugo ni Kristo Jesus. Ginukatag gikan sa kamot sa yawa, mga igsoon, og ang iyang gibayad dili kuno butang nga kawad-an og bili. Kun dili ang iyang gibayad mao ang mahal og hamili nga dugo ni Kristo Jesus, mga igsoon. So, mao na nga ang tao importante gyud atubangan sa Ginoo. Unsa pa? Nganong importante ang tao di atubangan sa Ginoo? Ikatulo, because we are the temple of the Holy Spirit. Templo ka. Templo ko. Kitang tanan. Templo ta sa balaan nga Espiritu Santo. Walay usa nato kita nga mga katawhan nga giluwas ni Kristo sa iyang mili nga dugo. Kita nga midawat ni Jesus as our Lord and Savior. Nahimo kuno tang temple sa Holy Spirit. The moment we receive Jesus Christ as our Lord and Savior, the same moment, mga igsoon, niabot sad nato ug nipuyok sa dinhi nato ang Holy Spirit. So, mao na, importante ka atubangan sa Ginoo. Importante ta atubangan sa Ginoo. Ikaw pa? Anong ang tao importante atubangan sa Ginoo? Kay tungod ang tao, giingan lang siya the apple of God's eyes. Dili lang ang Israel gitawag nga apple of God's eyes. Bisan pa kita nga mga katawhan sa Ginoo, gitreat ta niya as the apple of His eyes. Meaning, iyang attention na agyod nato, mga igsoon. Iyang attention sa tao labaw kay sa ubang butang nga iyang gibuhat sa kalibutan. Labaw ka kay sa mga mananap, labaw ka kay sa mga hayop, labaw ka bisan unsang precious things aning kalibutan, mas mahal gyud ka atubangan sa Ginoo, mga igsoon. Because nga naman, you are the apple of His eyes. Ganong mahimo man kag apple of His eyes? Because you are created according to His image, mga igsoon. O iyahang likeness na animo. Iyahang kinaiya, iyahang karakter, iyahang gibutang diha nimo. Wala niya ibutang iyang karakter ngadto sa iro, wa niya ibutang iyahang image ngadto sa mga karniro, wa niya ibutang iyang image ngadto sa mga nindot nga mga mananapa. Dinhi sa tao, dinhi nato, mga igsoon. Mao nang nahimo tag the apple of His eyes. Ikalima, because we were chosen among others, mga igsoon. Adiya sa because you are the apple of God's eyes, ang verse ana, mga igsoon, mao na ang Zacarias 2:8. Listara ninyo diha, tanawa lang ninyo. Ang verse ana is Zacarias 2:8. Unya sunod, we were chosen among others. Dipili ka, pinili ka sa Ginoo. Sa kadaghan sa katawhan, sa kadaghan sa tao, sa entero kalibutan, you are blessed, igsoon. Kay nga naman, usa ka sa gipili sa Ginoo. Usa ka nga gipili, usa ka nga yang gikuha gikan sa kangit-ngit ug gibutang sa kay bulungang kahayag. 1 Peter chapter 2 verse 9. Mao na 2:9. 1 Peter 2:9 and 10. Mao nagingon diya sa pulong sa Ginoo, but you are a chosen generation. Usa ka. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. Pinili kang katawhan sa Ginoo, gikuha ka kuno niya gikan sa kangit-ngit ug gibutang kaniya sa kay bulungang kahayag. Kay dunay na purpose, kay ikaw kuno maoy mo support, mo padayag sa mga kay bulungang buhat sa Ginoo aning kalibutan na, mga igsoon. Mao na importante ka, pinangga ka sa Ginoo. Oh. Tubangan sa Ginoo, precious ka, igsoon. Precious ka. Doon na kay tapad ya, ina, precious ka. Ina siya, precious ka, tubangan sa Ginoo. Ikaw no? Because we are the light of the world. We are the light of the world. We are the light of the world.
Kahayag kuno ka aning kalibutan na. Kahayag nga ningon siya diha Matthew chapter 5 verse 14. 5 verse 14 ingon siya, kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. So ayaw tagui imong kahayag igsoon. Ayaw tagui. Kay sumala pas pulong sa Ginoo, wala may tao nga magdagkot kuno suga. Unya ang suga yara ibutang dito sulod sa gantangan. Nya magdagkot sa suga nya magkuha po siya gantangan, isud niya gantangan ang suga. Dili nang pwede. Unsaon man pagdanag sa kahayag sa nangitngitan nga part nga igsoon kung ang suga isulod nimo gantangan. So ang suga gidagkutan aron ibutang kuno sa altar aron ang tanan nga nangitngitan madanagan gayon nga igsoon. Mao na ikaw gidagkutan sa Ginoo ang balaan nga Espiritu Santo sulod sa imong kinabuhi. Di ba? Hayag gipadanag ka sa Ginoo aron kuno kung asa ka nahimutang mga igsoon, imong ipadanag diha ang kahayag sa Ginoo. Padanag nimo yung kahayag diha sa imong eskwelahan, diha sa imong trabahoan, diha sa imong mga silingan, bisan pa diha sulod sa imong panimalay. Imo gyud nang ipadanag ang kahayag nga naa kanimo. So, suma pa ni Evangelist Reinhard Bonnke na let us plunder hell and populate heaven mga igsoon. O na pinaagi sa atong paglakaw, sa pagsangyaw sa maayong balita, ato kunong giibanan ang mga tao nga muambak ngadto sa linaw nga kalayo o ato silang gidala, tabangan nato sila nga mabalhin diha sa gingharian sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Na mo na nindot kaayo nga mensahe nga karong panahona kay bawta hapit na mobalik ang Ginoo, hapit na ug dili na gyud ni magdugay, dili na ni maglangan mga igsoon ang panahon. Sumala sa mga signs, sumala sa mga ilanan, sumala sa mga events nga nagitabo karon mga igsoon. Kanang nahitabo diya sa Israel, makaingon ta mga igsoon ang effect ana domino effect na mga igsoon. Kay karon ang Iran mo gubat Israel ug Iran. Mo na epektuhan mga ganita nagubat ang Russia ug ang Ukraine. Mahal dayon ang gasolina. Karon mao sa ning nahitabo. Sige taas ang crudo, sige taas ang gasolina. Kay mga major importer man sana sila. Mga major man na sila nga source sa gasolina mga igsoon ug sa mga crudo, sa oil kana nga mga naso. So kung magsige na sila gubat mga igsoon, na apektado ang entero kalibutan. Apektado tang tanan. Unya ni apil na ning uban mga Arab nations nga nasilaom. O mao na bantay ta. Bantay ta. Karong panahon na dili na ni basta-basta. Kita sa dinhi duna sa tay silingan nga nagsige sad panghagit nato kanang China. O na nga atong buhaton mga igsoon karong panahon na way lain. Watch and pray lang yun. Watch and pray. Watch and pray. Ampo kanunay, ampo yun, Lord, na andama mi Lord, Lord, aniya akong kinabuhi, Lord, nga sa imong pagbalik, Lord. Dili ko makuratan. Dili ko usa sa moingon nga ayo sa Lord. Ayo sa Lord kay di pa ko prepared. Ayo sa Lord kay layo pang ka ang November magpapuno pa ko Lord, magpadasig pa ko putro. Oh na. Dili ta mo kumpiyansa anak ng igsoon. Oh na karong panahon na sa itong buhaton. Ngandam ta. Amen? Ngandam ta. Kondisyon nimo kasing-kasing igsoon mo na gingon sa pulong sa Ginoo. Ang kalisdanan nga posible natong masugatan dili ni siya yano nga kalisdanan. Mas bugat kaysa mga naagian pa nato mga igsoon. Pero mo na gingon tungod kay mga pinili man ta sa atong buhi nga Dios, iya kuno ning pamubaan ang panahon. Yang pamubaan ang panahon. Mao na atong tinguhaon kung moabot man ang grabing kalisdanan, dili ta mahiapil ni anak mga igsoon. Kaya nga naman, tuan naman ta sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Nagpaabot ta sa bagong langit, bagong yuta nga gibuhat ug giandam sa Ginoo para nato nga iyang mga katawhan. Sagdi mahanaw ning langit ug ang kalibutan nga atong nakita karon ni pasagdi na. Kaya dunay moabot nga bagong langit ug bagong yuta para nimo ug para nako mga igsoon, para natong tanan mo nagtingon.
ni John chapter 14 verse 1 ingon siya. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Mao na nindot nga so. Matunaw ug mahanaw ni ang kalibutan. Pero ay kabalaka, doon na kay mansion dito sa langit nagpaabot ninyo so. Tinuod na mo na giingon ni Jesus. Ug di pa ni tinuod, di ta mo sultihan na ni. O na yang gisulti. Pero kay tinuod man ni, gisultihan ta mo. O kung mahuman akong andam, ug dapit alang kaninyo, mubalik ako. Kay kuhaon ko kamo. Aron ug asa ko, tuasan mo. Yun ana. Hallelujah. Panalanginan batas pulong sa Ginoo mga igsoon. Andam ta, mga andam ta. Amen. Hallelujah. Dampo ta, salamatan atong Ginoo, pagpiyong atong mga mata. Hallelujah. Father, in Jesus' name, Lord, salamat Ginoo ninta sa kagabion. Salamat Lord God sa imong pulong. Salamat sa imong pagdasig kanamo, pagtudlo kanamo, pagpukaw kanamo. Ginoo, nasayod mi Lord. Yang imong pagbalik haduol na Father God. Nagaampo ko Ginoo para sa imong mga katawhan. Nagaampo ko Lord, labi na sa matag usa kanamo nga naminaw karon aning Zoom midweek Bible study namo Lord. Lord, andama kanunay ang among kinabuhi. Ginoo, Lord God, himo ami, himo mga katawhan nga Lord kanunay nagtukaw, kanunay nagpaabot, kanunay Lord nga nagbihok, nagbuhat sa imong kabubuton. Lord, ayaw itugot nga maabtan nimo Lord nga ni kumpiyansa, ayaw itugot nga imo ming maabtan nga mga tulog, ayaw itugot Father God nga imo ming maabtan na Lord wala lamay gibuhat Father God. Dili Lord, mao among gitinguha Ginoo na sa imong pagbalik makaplagan minimo nga busy sa imong buluhaton Father God. Busy sa pagkabot sa mga kalag na wala pa da sa imong gingharian. Busy Ginoo sa pagsangyaw sa mga balita. Busy Ginoo Lord God sa pag-atiman Lord sa mga butang espirituhanon na maoy mahinungdanon kayo diha sa imong atubangan Father God. Lord, nagaampo sa karon Lord sa mga kaigsuonan, adunay mga panginahanglan Lord, financial man, physical man, Lord, healing man, Lord, sa ilang mga pagkawas. Father God, I pray in the name of Jesus, right now, Lord, ikapa ang mga igsoon na dunay gipamati sa ilang lawas gikan sa ulo ngadto sa lapa-lapa ug ayuha ang ilang mga balatian. Tagbua ilang mga panginahanglan, Lord God, in Jesus' name. Mga igsoon, Lord, nga nanginahanglan o kalinaw silang unahunag kasing-kasing. Lord, you are the peace that guards our hearts, O God. Lord, salamat. Holy Spirit, ikaw karon padayon ka nga mag-minister sa among mga kinabuhi. Father God, padayon ka, Lord, mag-ligon sa among matagusa ka kinabuhi. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord, sa kadaugan nga kanunay nimong giandam para kanamo. Kinabuhi nga walay katapusan, amo kining gidawat karon dayon, Father God. Uyog kami uban diha kanimo sa imong pagbalik, Lord God, sa imong pagsakdaw sa imong simbahan. Lord God, ang pag-ampo nga imo kaming dadon, Lord God. Walay usa ka namo mahabilin, Ginoo. Walay usa ka namo, Lord God, magpabilin. Kung dili matag usa ka namo, kuyog gayud kami sa imong pagsakdaw sa imong simbahan, God. Dalaygon ka, Ginoo, we give you praise, we give you glory. Salamat, Lord, sa imong gibuhat sa mga usa ka kinabuhi, ug himaya. Imo ra gayud, Lord. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Mayong gabi sa tanan, mga kaigsuonan.